and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Oh, uy, hala, kauwan nun. Mupaspas ko lakaw, kitingalig, maabtan pa kong uwan. Bea! Oh, Dali na dayon, di mabasa ka! Dagan diri! Dali na, Bea! Nabasa na yun ka, oh! Ay, pastilan, tanawa. Nabasa na yun hinoon ka. lagi. Pero, di man sa dinuon ka ayo nang. Ay, kadiyot, magkuha kong tualya, ha? Oy, ayaw na lang nang, uy. Uyot sabay ayaw, uy! Uyag masubawan ka. Pahuwa man na lang kong payong nang, ibalik lang tayo na ako. Na, bisag magpayong ka pa ng uwan na mabasa na gihapon ka. Kadali, kaya magkuha kong tualya. Huwat diha! Ay, asula. Dinigid noon ko nakapasilog sa ilada. Layo naman sa good ilang imo ko, nibalik pa ko. Sige na lang. Paing! Bangon! Kay naa si Bea! Ha? Naa si Bea sa silong. Barog dayon. Ay, ma, mag-isod lagi ko barog. Wala ka mutuon ako. Ay, sos! Imo ra nang huna-huna, uy. Bibi, tabangan tika. Uy! Sakit gidi ay. Sakit lagi! Ay, gaan naman kung itong pagkulata ni Imok ni Mugod. Kutsagan! Kan, murag nabali mo ganini akong gusok. Saba niya, ay! Kung nabali pa to, maglisod unta ka ginhawa. Ngayon di makamutuon ako, ma! Ma, tinala ko sa ospital, mayroon. Makahibaw ka, unsa ni? Madara mong gunaghat kompres imong bunog sa naong god. Di na lagot mo atong ospital. Naunsa man ka, ma, oy! Wala man kay pagmahal ako! Usawa! Maoga ni gipakulata ti kang Imok kay nagmahal ko nimo. Uy, kuda kong ba-baaning... Unsa man ang pagmahal na kay imo man kong gipakulata, ha? Ma, di magin ko ni mo na ospital para matambalan. Ay, paanion na lang na kus Imok aron matambalan ka. Di mo ko patiwasan! Sige! Sige, patya na lang ko, ma! Patya na lang ko! Wa pa man mo balik sinang sapel. Mulakaw na lang ko eh. Nito ang naman sang uwan. Pasensya na kayo ka, Bea, ha? Dugay kong nakabalik. Di aran to alya, oh. Ayaw na lang nang uy. Nito ang naman sang uwan. Mato na lang ko. Ah! Nausara si Paing nang. Ay, ambot kong gisultihan ka bang Imok bahin sa nahitabo gabi eh. Gisultihan ko niya kanina. Kumusta naman si Paing? Okay na gid unta kay wa na gid ang panuway. Pero Oh, unsa man ang... gusto magpada ni Paing sa ospital kay sakit lagi kuno kaayo iyang lawas sa pagkulatag Imok. Oh, dad-anang. Si Imok dalang sad untay akong patambalon sa panakit sa iyang lawas ba? Mao ba? Oo. Oo, sige. Akong paanhion si Imok nang. Ako na lang tawagan. Sige, Bea. Tawagis Imok. Ha? Wa ka kadungog? Kadungog man, pero... Ayaw na pero. Ari dayon sa ilang ng sabel. Pagkaong kung sa imong mada nga makatabang ni Paing. Ha? Puro pare kuya, eh. Nya ako mo sa kristal, padong taong misa sa baryo. Pare gidog sa kristal imong nahunahunaan, boboy? Huwag kay kakahunahunag doktor o nurse? Oo, day no. Ano yan na ta? Mao ni magipaabot pa. Nga maglisod ko ginawa. Una po ni mo na ospital, ha? Ayaw sad ko pag-ingon anak Paing. Imo ra bayag yung kaayuhan mo akong tuyo, ha? Kayuhan. Imo kong kipakulata mo. Di ba yung ko na muna ng ospital? Muingon kang akong kayuhan. Yo. Roy. Nagsabel! Ni ana sila sa Imok! Imo na ginay kong ipapatay mo.
Ginoo ko Paing. Imok, tabagi si Paing, Imok. Pamahawa sa mo kayo unsa man ako niya Ay. sa pagtabang ko naa mo. Sige, magpadaplin lang mi. Diri una lang sabil. Dire lang ko. Dire lang ko. Paing. Ayaw sa pagutong. Paing, don't, ha? Don't. Ay, sa pagutong. Di ka ni ka muhunog utong ro pula taon na tigagbalik. Di ginawa na siya nang. Salamat sa Ginoo. Salamat, Imok. Ayaw, ma. Ayaw magpasalamat aning kanahan. Oh, Ah. Paing. Ah? Paing naun sa kaman. Giluwas kag Imok unya imo pag yung tawgon o kanahan? Dada ako sa ospital, ma. Ah, Sakit kayo akong kalawasan, ma. Sakit na gid kayo, ma. Sige na. pero- Panuhay ka na ako. Dadala na siya nang aron nga makampante na siya. Magpabuko ha. tambali lang una na siya, Bok. Basi pating maulian ra siya. Ma. Ay, hala. Anong di magkamamitaw na ako? Dadoon na lang na nato si Paing sa ospital May pa. nang, uy. Bitaw, duay kayo na si Paing nang oh. Mapabuk na ko ha. Imok. Haplasi lang una siya, Mok. Diba, para spiang manangdani mong haplas? Diba? Mama. Gusto magitingali kang mamatay na ko. Ay, paghilong diha, oy, Paing. Maumaganing gipatambalan di ka, kay gusto kong maayo ka. Mok, sige na, Mok, dalian na, Mok, sige na. Ay, nang. Sige na. Ay. Sige na ba? Imo na magugikusi nang. Sige na. Uy, hala. Nilus pa nagmais si Paing oh. Magpabuk lagi ko na nga. Ipa-hospital na lagi si Paing. Naama na sila sakyanan, Imok. Ha? Di niya kisama mo drive nga. Injured man si Paing. Sige, Imok. Pagpabook na lang og among kasakyan. Okay lang. Andaman na lang na si Paing. Ya, trapuhi kay nanimaho ng kagwang. Imo. Sus. Naon sa mga kuya. Huwag mo dyan kami mutang. Nahingawa ko, buboy. Di ko yung sa unta ka sa ospital, kaya nahingawa man kang Paing. Di man si Paing akong kahingawahan ko. Si Biyaman. Unsa? Unsa to? Wa ko mahingawa ni Paing. Nahingawa ko ni Biya. Oh, okay. Say okay. Okay nga posible nga maluoy si Biya ni Paing. Unya, pahimudsan sa di Paing ang higayon nga magpaluoy-luoy siyang Biya. Hinoon. May tama ka, kuya. Ikaw ba paling-paling higay ka eh? Di pa gid kalikayan ha? Nga maluoy gid ta, labi na masakit ang tao. Unya si Biya, babae man na siya. Ha? Babae na si Biya. Humo kog kasing-kasing vulnerable. Ha? Ya tuwa pa gid silang sabil nga luoy kayo. Musamot nga makuha nila ang simpatya ni Biya. O, apasa rin to. Murag malugay naman kung muapas ko. Manawag na lang kong Biya. Pangumusta na lang kong Paing para di sad kay klaro ba? Unsa mga kuya eh. At tuan na lang, kay lahi ra kay lang tawag-tawag sa personal. Unsa man sad nimo pagbabag nga makaduol ni si Biya ni Paing kung manawag ra ka. Oh, bitaw sa no? May tama ka, buboy. Pareho tang may tama kuya. Asa ka sila? Oh, siguro, napagitingal ito sa emergency room ron. Ato lang di ko. Imok! Oh, Biya! Biya! Ano? Biya. Ako panawag ni mo. Namiss ko ni mo. Saba, oy. Seryoso ko, ha? Nang-miss dagway ni mo. Ay. About ni Paing akong tuyo, uy. Kaya nga na si Paing. May palit yun nagusok si Paing, Imok. Ha? Maudi ay, nga maglisod yun siyang barog. Unya, dakan siyang bunog. Grabe yun na ito, imong pagkulatan niya. Gisuko man ko ni nagsabil. Di man to na ko sa. Pero Imok, mukihabaya ko no sinang sabil ni mo. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!